Juan, Kapitulo 6, versikulo 53 to 56. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, o dili mainom sa iyang dugo, dili kamo makabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, o mainom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, o banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod, mao ang matuod nga pagkaon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug mainom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya.